Mayong adlaw katawhan sa Dios, Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Akong pasalamat sa ato nga mga kaparian dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Sanglit galisod in town tungod sa Bagyo Basyang ang diocese sa Iligan, ang ato nga mga kaparian mihimo og second collection aron ihatag ang mao nga kolekta ngadto ni Bishop Joey Rapadas. Salamat, magpasalamat yun ko sa ato nga mga kaparian tungod kay ang uban mi hatag yun gikan sa ilang panudlanan, individual ha, sa ilang kaugalingong panudlanan, o ang uban mihimo sa second collection. Mao na nga malipayon ko kayo ako sa atong mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Sila matinabangon, sila maluluyon. Sila gapakita nga ang kahayag ni Hesus maoy ilang napuy-an usa ngadto sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Salamat kaayo ninyo usab nga mga katawhan sa Archdiocese sa Osamis, sa inyo nga pagtabang, sa inyo nga paghatag dili man ni para nato dinhi sa Archdiocese, para kini sa mga katawhan nga naglisod dinha sa Diocese sa Iligan. Busa, salamat kaayo sa inyong second kolekta nga gipaambit. Aduna po'y mga tao nga wala lang muhatag tingali during second kolekta ug ilang gipadala pinaagi sa ilang pare muna nga ninyo nga nahibalo kinsa kamo. Salamat kaayo. Unya, ako pong pasalamat ni Reverendo Padre Emmanuel Pudyutan tungod kay nadtong Pizza Jess kagahapon sa wala pa kami mupadayon padulong sa Zamboanga, iya kami nga giandaman og pamahaw. Busa ngadto ni Father Emmanuel Manman Pudyutan, ang kura paroko sa San Vicente Ferrer Parish dinha sa Bonifacio, Misamis Occidental. Father Manman, salamat kaayo. Salamat labig juga iyang pamahaw. Ispoko mo na nga, buntag pagali, gaandam naman siya og litson. Anong tana ko niya? Nganong gaandam mo juga litson? Ingon dayon siya, we belong to one family and I want you to be happy. Ang akong mga igsuon, ingon pa nimo Bishop, isip amahan, malipay ko, nga ikaw malipay usab. Busa, touching kaayo ang mga pulong ni Reverendo Padre Emmanuel Pudyutan. Salamat kaayo. Kamo nga taga Bonifacio, kamo nga nakadungog nining akong pamalandong, ato nga tabangan, ato nga kining atong tambayayungan si Reverendo Padre Emmanuel Pudyutan. Ang iyang gihimo dili para siyang kaugalingon, kundi iyang gipakita nga ang katawhan sa Bonifacio, ang mga debuto ni San Vicente Ferrer matinabangon o maluluyon. Busa ngadto ni Reverendo Padre Emmanuel Manman Pudyutan, salamat kaayo sa imong pag-andam ug pamahaw sa dili pa kami mupadayon padulong sa Zamboanga kagahapon, Pebrero 10. Busa, salamat kaayo Father Manman Pudyutan. Ug ingon man usab kay karon pitsa 11 man ako dayong birthday greetings ngadto ni Charles Dingkong. So ngadto ni Charles nga gasaulog siyang birthday karon, hinaut nga ikaw magbinuutan, magmatinud-anon ug imong yung puy-an ang pagka matinabangon usab. Karong adlaw atong hinumduman ha nga pitsa 11 Pebrero 11 mao ang piyesta sa Our Lady of Lourdes. Sa lakton nga pagkasulti tawgon kaning Birhen sa Lourdes. O kining Birhen sa Lourdes usag yung kini sa kanang milagrosa nga lugar nga inahan nga sayang sa titulo sa pagka inahan nga Birhen sa Lourdes. Kay ako yung mahinumduman nga kining yadtong 2023 duha ka pari man to nga kanamurag nihimo man mi sa pilgrimage kani ngadto man mi sa tanan nga mga Marian shrines ug usa sa niadto among yadtuan mao ang Birhen sa Lourdes. Ug
dito masakiton kaayo to, murag naluya na yun si Father Fred Malalis. O siya miingon ako nga gaampo gyud siya. Samtang kami natulog, nahuman mi nihimo mi sa mga alas 10, pagka mga alauna alas 2, miadto gyud siya sa Birhen sa Lourdes ug unya nagampo siya og yatagan gyud sa milagro. Naayo gyud siya. Mao pod si Father Rolly Lagada. Ang iyang tingog murag nawala nya, lisod gyud kay tanan. Iko sa tubig giinom niya. Naayo pod siya. Busa kining milagrosa jud kayo kining Birhen sa Lourdes. Muna nga ato yun nga ibutang ang atong pagtuo, dili ang mahal nga Birhen Maria mao ang gahimo sa milagro, kundi pinaagi sa Birhen sa Lourdes ang grasya gihatag sa iyang anak nga si Jesus nga mao ang atong manunubos. Muna nga ang lugar milagroso tungod kay gihatagan og balaan nga panalangin sa atong Ginoo. Usbon ko karon pitsa 11 atong gisaulog ang kapistahan sa Birhen sa Lourdes. Ang ato karong ebanghelyo dining adlawng Miyerkules, Pebrero 11, diin kami usab hinumduman ninyo nga naa kami karon sa Zamboanga City, naghimo sa Diocesan Clergy of Mindanao gathering. Busa inyong hinumduman nga iampo kami aron kami mamahimo nga fruitful, mabungahon ang among panagtapok. Ang ebanghelyo nato karon atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Unya gipaduol pag-usab ni Jesus ang panon sa katawhan ug mingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabta ninyo kini, bisan unsa nga mosulod sa baba sa tawo dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tawo mao kadtong mugula kaniya. Sa pagbiya na niya sa panon sa katawhan o pagsulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an may tungod ining panultihuna sa inyong panabot samara kamo sa uban. Mitubag si Jesus kanila, wala ba diay kamo makasabot? Bisan unsa ang mosulod sa baba sa tawo dili makahugaw kaniya, kay kini dili man mosulod sa iyang kasing-kasing kundi ngadto sa iyang tiyan ug unya mugula usab sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Ug mipadayon siya sa pag-ingon, ang makahugaw sa tawo mao kadtong mugula kaniya, kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tawo, manggula ang mga daotang huna-huna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo ug pagbinuang. Kining tanan nagikan sulod sa tawo ug maoy makahugaw kaniya. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon gahisgot bahin sa balaod sa pagkaon. Kanabang ang atong una karaang testamento, doon naman sila yung mga balaod. Ug usa niini mao ang balaod bahin sa pagkaon. O dinhi giklaro ni Jesus nga dili ang makahugaw sa tao, dili ang pagkaon nga mosulod sa iyang baba, kundi ang butang nga mugawas sa iyang baba. Atong hinumduman ha nga gani mingon magali ang ebanghelyo karon nga San Marcos kapitulo 7 bersikulo 14 hangtod sa 23 nga gaingon, sa pagsulti ni Jesus niini iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Aki sa may mukaon og makahilo, dili gayod ang permi yung atakihon sa mga laing tinuhuan mao gyud kining dinuguan. Tinuod kining internal organs di mo gyud na mayong kanon tungod kay nganuman kung sige kag kaon ana mutaas ang imong uric acid, unya ang imong blood pressure mutaas usab, madaot pud imong kidney ug uban pa. Pero atong hinumduman nga ang Ginoo mipahayag miingon nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Labi ng dinuguan, ay no pirmi kaon pug dinuguan ang kung kada adlaw ka mohigop og dinuguan, kada adlaw yun gikan sa Enero 1 hangtod sa Disyembre 31, kada adlaw yun iluyong kag yun og sayo. Kay masakit man yun ka.
Mo na nga kalma gyud bisag ang tanan mang pagkaon mo kalma man gyud ka. Panalitan ron mo kanang mukaon ni ka pirmi karne. Kung pirmi ka mukaog karne, ang imong pagbawas, ang imong pag-adto sa comfort room, dili gyud maayo. Kinahanglan mukaon gyud ka og mga leafy vegetables kay aron dunay kining fiber ang imong tiyan. Di mo na pwede nga kanang kada adlaw ka magsige ka og steak, kada adlaw ka magsige ka og karne, kada adlaw magsige ka og adobo. Di na pwede, oy. Di na pwede. Ang tao nga makahuna-huna nga ingon ana na maayo siya panghuna-huna pero kung ikaw di gyud ka mukaog isda kay karne ra gyud pirmi aw. Wala. Ayo-ayo kay karang ilisan ka gyud, dadon ka gyud sa katapusan sa imong kinabuhi. Mo na nga nindot gyud kayong ebanghelyo karon. Gihisgutan ang bahin sa balaod sa pagkaon o dinhi mingon nga atong Ginoo nga pamati kamong tanan ug sabtan ninyo kini bisan unsa ang mosulod sa baba sa tao dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Mao na nga ato yuning hinumduman kay ang uban namang laing tinuhuan moro gyud magsigig yun og kining saway sa mga Katoliko nya kamo ra ba gikan ra ba mo sa Katoliko ano mong saway man gyud mo ano man gyud mo mao na nga ato gyud ang hinumduman nga ang tanang pagkaon mahimong kanon ang sa pagsulti ni Jesus niini iyang gipakayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Laktod lagi nga pagkasulti, ang mugawa sa tao, mauman ang makahugaw kaniya. Niingon diri, ang makahugaw, mao ang mugula kaniya kaysa kasing-kasing sa tao, manggula ang daotang huna-huna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagpakaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, ug pagbinuang kining tanan nagagikan sulod sa tao nga mooy makahugaw kaniya. Muna nga kining nindot yun kayo nga atong mahinumduman nga kining mukaon ka sakto-sakto lang yun. Sa lakto pagsulti bitaw no kanang dunay usa ka panahon nga didto ko sa Sikihor nya uban po nako ang mga anak ni Kaylor Torco ug ni Jaisel dito mi sa Sikihor. Unya niadtong yugtuan naligo mi sa dagat ug akong giingnan si Dudong Inso kay kamiranduhan nagistoryahanay mi kining bata ko to ha 5 years old o 4 years old. Nya nang ako sa giingnan nga Dudong kay sa bakano man malo man yung tasinti bien kuan man bien duele de mi bariga sakit dili ko kuan sakit akong tiyan nya ningon siya nga kanang nikaon di kag daghan ingko nga kanang mao lagi siya nga ayo pagkaog daghan ingko ikaw di ay ingon siya nga mupili-pili raman ko mao na nindot kayo ang pagasulti sa bata way nagtudlo niya ingon ra siya gi dito gumis dagat kami ragong duha ga istorya hanay nga ako sa giingnan nga sakit kayo akong tiyan. Ngayon siya nga, dagag gikaon. Yung ko nga ikaw, sa manimo siya, magpili-pili raman ko. Sakto-sakto lang. So, siliman ka, anak. Bata ang nagsulti na to nga, di ta mo kaon og daghan. Say hangul mo kay tanong. Kanabitang wala tay control ba. Muna nga gingnan gyud ta sa Ginoo. Magdisiplina gyud ta. Kinalan, doon na gyud tay gitawag og in medio stat virtus. Kada bang kasamtangan lang in the middle stands virtue. Kanang dili lang yun tayo kay mukaon og daghan. Sakto-sakto lang yun. Kay kung kita mukaon og daghan, malipong pugka. Uy, mura pugkag kining mawad-an sa umoy. Kay kanang di na makakaginhawa kaayo. Muna nga, usbon ko ang karong pista ni sa Birhen sa Lourdes, ang atong ebanghelyo gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Marcos o kita gipahinumduman kay piyesta man sa Birhen sa Lourdes kita gipahinumduman bahin sa balaod sa pagkaon o kita gipahinumduman nga ang makahugaw sa tao
mao kadtong mugula kaniya. Mori daw kita. Mori daw kita sa istorya bahin sa Birhen sa Lourdes. Ato kunong basahon yun kining istorya sa Birhen sa Lourdes. In the 1850s, Lourdes was a modest market town with nothing much to distinguish itself except in appalling poverty and sprawling unemployment. Bernadette Sobero was one among the numerous impoverished children of the locality with the additional trauma of chronic asthma from which she never recovered fully till her death. Then, the improbable happened. In 1858, 1858, the Blessed Virgin Mary deigned to choose this illiterate girl of Lourdes as her instrument to reveal to mankind the mystery of her Immaculate Conception. On February 11, she appeared to Bernadette as a damsel of indescribable beauty at a grotto cave beneath the cliff of Massibel, not far from Lourdes. Mary was dressed in pure white with a blue sash. Her head was covered with white veil, while her hand held a glittering rosary with shining crucifix. As the terrific visionary made the sign of the cross, clutched her rosary, and began to pray, the Blessed Virgin herself fingered the rosary in silence, while the abbes were repeated and joined only in the recitation of the Our Father and the Glory Be. It was a silent vision as no words were exchanged. Though there were 18 apparitions in all, the smiling visitor from heaven spoke only on a few occasions. During the third apparition, Bernadette was asked by the lady to visit the same site for 15 days, and the seer cheerfully accepted the invitation without second thought. Later, on the ninth apparition, the mysterious lady directed the visionary to dig the dry soil with her bare hands and drink the muddy water that trickled from the spot. Within 24 hours, it turned to be the healing spring of Lourdes. The 13th vision had a message for the clergy: go and tell the priests that the people should come here in procession and the chapel be built here. Abbe Pierre Meli, the pastor of Lourdes, was baffled. However, he directed Bernadette to request the visitor to reveal her identity. Despite repeated appeal from the seer, the smiling lady remained confusedly silent. Then came the long-awaited response during the 16th apparition on March 25, the feast day of the Annunciation. Joining her hands in prayer and raising her eyes to heaven, the heavenly lady said, I am the Immaculate Conception. The miraculous healing of Borierto from an incurable blindness, of Jean Crassus from paralysis, and of the 2-year-old Prince Imperial, son of Napoleon III, from a dangerous sunstroke, all in quick succession, brought credibility to the apparitions of the Blessed Virgin at Lourdes. Even after 150 years, miracles continue to flow from the healing spring of Lourdes. Further, Bernadette's incorrupt body, exposed for public veneration at Nevers near Paris, serves as an additional proof of the authenticity of the apparitions at Lourdes. So, mao kini ang lakbit saysay sa pagpakita sa mahal nga Birhen Maria didto sa lugar sa Lourdes, ug sanglit didto siya nagpakita. Ang maong lugar gitawag siya og Birhen sa Lourdes. Usbon ko, nakaadto na ko anang lugara, katulo na ako nakaadto, og nindot yung gayo ang maong lugar. Og ako yun nga nakita, og ako yun nasinati, ang pagkamilagrusa dinha sa tubig, dinha sa Lourdes. Hinaot nga sa atong pagsaulog karon sa kapistahan sa Birhen sa Lourdes, atong pasalamatan siya kay siya gihimo nga instrumento sa Ginoo ni Hesus iyang anak, nga mamahimo usab nga instrumento sa kaluoy, mamahimong instrumento alang sa kaayuhan. Dili siya mao ang gahimo sa mao nga mga kaayuhan, kundi siya instrumento lamang sa Ginoo. Usbon nato nga ang nasinati nato sa Birhen sa Lourdes
atong hinumduman nga kana mao ang pagpakita sa kahayag sa atong Ginoo. Ang Birhen sa Lourdes sa iyang pagpakita kang Bernadette Sobero niadtong tuig 1858 nag-auhag kanato sa pag-ampo, paghinulsol o pagsalig sa Dios. Nagpahinumdum siya nga ang tinuod nga kaayuhan dili lamang ang pag-ayo sa lawas kundi ang pagbag-o sa kasing-kasing. Kung ang atong kalag maulian, bisan pa man magpabilin ang sakit sa lawas, aduna gihapon kitay kalinaw og paglaom. Mga igsoon, sa atong pagsaulog sa pista sa Birhen sa Lourdes, mangayo kita sa grasya nga pinagi sa iyang pag-ampo, maulian ang atong mga samad sa lawas ug kalag, nga sama sa panon sa katawhan, kita makasinati sa kaluoy ni Hesus, o nga kita usab mamahimong matinabangon sa uban, mapinanggaon, mapailubon, o puno sa paglaom. Mao kini ang kinabuhi nga gipakita sa Birhen sa Lourdes, nga maoy atong sumbanan usab aron kita mamahimong kahayag ug asin sa kalibutan. Viva Birhen sa Lourdes! Viva Birhen sa Lourdes! Viva Birhen sa Lourdes! Salamat, Mama Mary, hinaot nga ikaw mupadayon sa pag-ampo kanamo aron kami makasinati sa panalangin o grasya sa imong anak, ang bugtong manluluwas. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga maoy nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kita nga mag-ampo, kay ang pag-ampo mo'y usa ka gahom, din kita ligunon pinaagi sa espiritual nga kusog aron kita mo padayon sa atong panaw padulong sa gingharian sa Dios. God bless o mabuhay tayong lahat o happy fiesta Birhen sa Lourdes.